May ngudto na naman sa inyong tanan din ha. Kumusta na po kamong tanan? Nautunta nga sa panalangin, sa grasya sa Dios. Sa gihapon, nakaangkon kita sa iyang inadlaw nga kaluoy ang balaang kasulatan. Nagpahayag ka nato nga diya sa Lamentations, Kapitulo 3, versikulo 22 o 23 nga ang mapadayunon nga pagigugma sa Dios dili gyud magundang o dili maputol ang iyang kaayo, iyang kaluoy bugana sa matag adlaw. Gani nabuhi lang gyud kita sa kaluoy sa grasya sa Ginoo matag adlaw. So di nato nakalimtan ang pagpasalamat gyud sa matag adlaw nga kita kitagaan og lugway pa tungod kay siya maluluyon kanato. Okay, sa atong pagpadayon sa atong pagtuon sa atong serye nga mga pasumbingay, hinautuntan nga daghan kamong natun-an, daghan kamong napupo nga panalangin. Ako mismo daghan ko napupo nga panalangin sa padayon kita ni ining atong serye sa pasumbingay. O akong basahon na atong pasumbingay karon, pasumbingay kini bahin sa kumbira, the Great Banquet. Nga makita nato sa Lucas Kapitulo 14, tas ning kung basahon pero maayo atong basahon ni aron kita kung unsa gyud ning istorya sa Parable of the Banquet, the Great Banquet sa Lucas 14:1 hangtod sa 24. Usa niya nakadlaw nga ipagpahulay, giimbitar si Jesus sa usa ka kadagkuan sa mga Parisiyo didto sa ilang balay aron mukaon. Pagabot ni Jesus dito, gibantayan siya pag-ayo sa mga tao nga nagabatok kaniya kung lapason ba niya ang kasuguan. Unya, may tao dito nga naghupong ang tibok lawas. Nangutana si Jesus sa mga magtutudlo sa kasuguan o sa mga Parisiyo, gitugot ba sa atong kasuguan ang pagpang-ayo sa mga masakiton sa adlaw nga ipapahulay o wala? Apan wala sila motubag. Unya, gigunitan dayon ni Jesus ang tao. Giayo o pagkahuman, gipalakaw. Umiingon siya sa mga tao, pananglit may anak o baka kamo nga mahulog sa tabay sa adlaw nga ipagpahulay. Pasagdan lang ba ninyo tungod kay adlaw nga ipagpahulay? Apan wala gayud sila makatubag sa iyang ipangutana. Namatigdan ni Jesus nga ang mga dinapit na mili o mga lingkuranan nga alang sa mga pinasinulungan. Busa gitambagan niya sila. Kung dapiton ka sa kumbira sa kasal, ayaw pilia ang lingkuranan nga alang sa mga pinasilungan. Kay tingali og may giimbatar nga mas pinasilungan pa kaysa kanimo. Ug ang nagdapit kaninyong duha, muduol kanimo umingon, palihog hawa una diha. Tungod kay giandam ka na alang niining tawhana. Maulawan ka unya og mupahipi ka na lang hinuon sa daplin. Apan kung dapiton ka, pilia ang lingkuranan nga alang sa mga dili pinasilungan. Aron sa pag-abot sa pagdapit kanimo, duulon kaniya og palingkuron sa lingkuranan nga alang sa mga pinasilungan. Mapasilungan ka pa unya atubangan sa tanang mga dinapit. Kay si bisan kinsang mo nga mapahitason ipaubos o ang mapinabsanon ipataas. Unya mingon si Jesus sa tao nga nagdapit kaniya. Kung mudapit ka og mga tao aron maniudto o manihapon dito sa inyo, dili lang ang imong mga amigo, igsuon, mga paryente o ang imong mga silingan nga adunahan ang imong dapiton. Kay basin og dapiton ka usab nila, unya madawat mo na ang imong balos. Kung magkumbira ka, dapita usab ang mga kabus, ang mga singkaw, ang mga bakol ug ang mga buta. Ug mabulahan ka tungod kay dili sila makabalos kanimo. Ang Dios mao ang magbalos kanimo. Nigabot sa panahon nga banawon ang mga matarong. Sa pagadungog ni adto sa usa nga nakauban ni Jesus sa pagpangaon, mingon siya, bulahan kadtong mga tao nga makakaon didto sa gingharian sa Dios. Unya, gisuginlan niya siya ni Jesus. May usa ka tawo nga nagaandam og dakong kumbira.
ug daghan ang iyang gipangdapit. Pag-abot sa oras nga mangaon na, gisugo niya ang iyang sulugoon nga tuon ang mga dinapit ug sultihan nga muadto na sila tungod kay andam na ang tanan. Apan, ang matag usa kanila mibalibad nga dili sila makaadto. Mingon ang usa, bag-o lang akong nakapalit og yuta ug kinahanglan nga tuon ko og tan-awon, busa sabta lang una ko. Mingon pag yun ang usa, dili ako makaadto tungod kay bag-o lang akong nakapalit og napulo ka baka ug sulayan ko na kun maayo bang idaro. Busa sabta lang una ko. Mingon pagayod ang usa, bago lang akong gikasal, busa dili ako makaadto. Pagkahuman mibalik ang sulugoon sa iyang agalon ug gisultian niya kini kung nganong dili sila makaadto. Pagkadungog sa agalon, nasuko siya. Busa, mingon siya sa iyang sulugoon. Adto didto sa mga karsada o mga kalye sa atong lungsod ug dad-a dinhi ang mga kabus, mga singkaw, mga buta ug mga bakul. Sa dihang nahimo na kadto sa sulugoon, mingon siya sa iyang agalon, "Sir, natuman ko na ang imong sugo. Apan, may bakanti pagayod sa kananan." Busa mingon ang agalon kaniya, "Adto didto sa mga dalan sa gawas sa lungsod ug pugsa ang mga tawo nga imong makita, nga moanhi dinhi aron mapuno ang akong balay. Sultihan ko kamo sa tinuod nga walay bisan kinsa, bisan usa kanila nga niadtong una kung giimbitar nga makatilaw sa akong giandam nga pagkaon." Pasumbingay kini sa The Great Supper nanungod sa kumbira. Kumbira kananay. Muna nga daghan nga mga panahon sa Biblia nga ato makita nga si Kristo nagakaon uban sa itunan, o doon na po nagkakaon siya uban sa mga makasasala. O dinhi, nagkakaon siya uban sa mga parisiyo, sa mga taas o mga pwesto sa ilang katilingban. Siguro sa inyong mga balay o nakasulod ko mong balay nga dunay marka diya sa komedor sa ilang kananan nga dunay marka ngayon ini. Jesus Christ is the head of this home, the silent listener to every conversation, the unseen guest at every meal. Dunay karatula nga ingunana. Painumdum ka nato nga si Kristo ni aning balaya. Siya na kauban nato ustalad kananan ug nagapamati sa atong mga istorya. Now, kining atong nabasa, tinudanay gyud nga ang presensya ni Ginoong Kristo naagil siya dito sa bangkete sa kumbira. Sa niini nga kumbira o niini nga meal o pagkaon, pagsalo pagkaon o pag-imbitar sa pagkaon ni Ginoong Kristo, actually dunay mga pasumbingay, mga daghang bagang sumbingay ay gisulti dinhi. Pero ang climax mao ning pagsumbingay sa Great Banquet. Ug dunay mga importante nga leksyon kini nga mga pasumbingay. Ang una nga pasumbingay diha sa bersikulo 1 hangtod sa 6. Ang leksyon nga ato makuha dinhi ang leksyon nga kita kinahanglan may pagsimpatiya kana bang pagigugma, simpatiya kanang sukwahi sa pagtrato sa usa ka tawo nga gidedma o kana bang way kabalaka, way pagtagad. Kinahanglan nga may simpatiya kita sa mga tawo nga nagakinahanglan kay nganuman dinhi sa 1 hangtod sa 6, bersikulo 1 hangtod sa 6, adunay usa ka tawo nga nagkasulod nga ingon pa dinhi may sakit siya. Ang tao nga naghupong sa tibok niyang lawas. Miduol kay Ginoong Kristo. Siguro nakabati nga si Ginoong Kristo naa dinhi sa niini nga panagtipon, niini nga dinner niya. Makasulod na po siya kay open lang. Miduol kay Ginoong Kristo niya. Namutana si Ginoong Kristo nga gitugot ba sa atong kasuguan ang pagpang-ayo sa mga masakiton sa adlaw nga ipapawalay? Wala. Way mitubag.
silence. Way timik sa mga Parisiyo o sa mga tao. Unya gihaway ra ni Kristo siya o giayo. Ngano man nga gihimo man ni Kristo tungod kay ang mga Parisiyo wa gyud sila kaluoy o simpatiya sa mga tao niini. Mas importante pa sa ila nga obserbahan ang Sabbath, ang adlaw sa ipagpahuway kaysa mutabang sa usa ka tawo nga nanginahanglan. So mao ni ang usa sa mga subok nato makit-an sa kalibutan karon nga gihimo nga tradisyon ang usa ka lagda, no? Usa ka maayo man ang katuyuan sa ginawa na, pero di naman nun ta focus sa tao, na naman nun sa lagda. Mauni nga wa sila concern, wa sila simpatiya sa tao. Kung ang tao naa sa pinanglan, mas magpasulabi pa ang lagda sa ilang reliyon, ang ritualis o ang tradisyon sa ilang reliyon kaysa kaluoy nga mayhatag sa tao nagkinahanglan. Sabi ninyo sa Amerika karon, maskin din sa ato, no? Daghang mga dato nga mas mahal pa ang pagkaon nila sa ilang iro kaysa ilang katabang. Mas bililhon pa ang pagkaon sa ilang mga pets ng sa may ilang mga alaga, dagaan ng mga hayop kaysa pagtrato nila sa ilang mga helper. So kasubo kay mao ni ang makita nato nga kinaiya nga sama sa mga Parisiyo way concern sa tao nga nagakinahanglan nagmasakiton. Sa bersikulo 7 hangtod sa 11 gitudlo po sa ato ni Ginoong Kristo dinhi ang leksyon sa pagkamapainupusanon. Humility. Bitahon kita og usa ka kumbira. Di kita mulingkod sa unahan nga naa dito ang mga importante nga mga bisita. Kay basin mo abot ang importante nga bisita, ni pahawaon ka, maulawan ka. Ingon pa ni Ginoong Kristo nga lingkod ka sa pinakaulhi. Kunya kumabot na nga naa ang host, pabalhinon ka dito sa pinasidunggan nga lingkuranan aron mapasidunggan ka. Morning leksyon sa pagkamapainupusanon. Kaya nga naman, ang mga Parisiyo, ginaimbita lang nila ang mga dungganan ng mga tao sa ilang katilingban. Siguro mga mayor, mga vice-mayor, mga konsihal, kung kinsa man nga mga may mga ranggo, mo na ilang ginaimbitar, wala sila'y pagtanaw nga ang mga tao nga walay ranggo, nga dili mga leader sa ilang katilingban, na importante sila. Mapahitason ang ilang pagtanaw. Dili sila nagaimbitar sa mga tao nga ubos sa ilang pagtanaw. Abi ninyo sa Ginoo, di ra bagid gatanaw ang Ginoo kung daghan ka kwarta o gamay kag kwarta o unsa man edukado ka kung wala ka edukasyon. Kay ginahigugma sa Ginoo ang tanan. Ang Ginoo may giandam, siya lang nagdeterminar sa atong mga promosyon sa kinabuhi. Sa Salmo 75, versikulo 7, siya mubutang sa itaas sa usa ka leader, pwede pong ipanubo niya ang usa ka leader. Mo nga di kita magul kay siya ang nagatudlo o nagabutang niini. Way makapungko o makalingkod sa iyang katungdanan kundi itugod sa Ginoo. Nahuman naman itong eleksyon, pero daghan paghihapon ang pang-eleksyon sa kumana, dugay na. Ang ato pagtuo nga kung sa gitugot sa Ginoo, kung kinsa na ang gibutang sa pagamahanan sa atong gobyerno, ang atong katungdanan karon, atong himuon, hugupan nato sa pagampo. O kay siya ang gibutang sa Ginoo, dili kita duha-duha. Bisan pagwa kita mibuto sa atong presidente, di ta gusto nga siya magalingkod diha sa pamunuan sa atong gobyerno. Pero
ang natabo kaniya nga naa siya dinha permissive will sa Ginoo, gitugot sa Ginoo nga siya ang atong mga presidente, siya ang atong mga mahimong leader. So ato siyang ampuan. So ang pagdeterminar kung kinsay magapungko, kinsay tagaan og honor, kung kinsay may di, ang Ginoo lamang. Dili kita mamulitiko, dili kita magtan-aw sa tao. Gani gipili sa Ginoo pa sa 1 Corinto 1, gipili sa Dios nga himo niyang instrumento ang mga dili malamon aron sabdungon ang mga malamon, ang mga nubo sa kalibutan aron sabdungon, badlungon ang mga papahitason. Munang leksyon nato kita sa bersikulo 7 hangtod sa 11. Dinhi sa bersikulo 12 hangtod sa 14, makita nato ang leksyon sa pagka-generous, manggihatagon. Ang gingon ni Jesucristo dinhi nga, dili ang kamo mangimbitar sa mga makabalos ninyo, sa mga tao nga dungganan. Ayaw hunong sa pagpangimbitar. Sa bersikulo 12, atong basahon sa bersikulo 12, kunya mingon si Jesus sa tao nga nagdapit kaniya, kung mudapit ka og mga tao aron maniudto manihapon dito sa inyo, dili lang ang imong mga amigo, igsuon, mga paryente o ang imong mga silingan nga dunahan ang imong dapiton. Kay basin o dapiton ka usab nila, unya madawat mo na ang imong baros. Tracy, kung mangkumbira ka, dapita usab ang mga kabus, ang mga singkaw, mga bakol, mga buta, ug mabulahan ka tungod kay dili sila makabalos kanimo. Ang Dios mao magbalos kanimo. Inigabot sa panahon nga banahon ang mga matarong. Kung maayo kita sa mga nanginahanglan, sa mga kabus, ingumpad ni Solomon ang nagapahulam o nagatabang sa mga kabus, nagapahulam sa Dios. No? Kung gipahulam kita sa kabus, nagapahulam kita sa Dios. Kung ang Diyos mo balos, kabalo kita, sobra-sobra. Diba? So, di kita magtanaw sa tao. Ang Ginoo, dili siya respecter sa tao. Diba? Bininfa, gagamit pa siya sa mga kabus o mga ubos ng kalibutan. Aron ang himaya ngadto lang kaniya. So, ang awhag ka nato sa pulong sa Ginoo nga kinahanglan nga hospitable kita. Kinahanglan nga generous kita sa atong pagtanaw sa mga nagakinahanglan. Diha sa 1 Pedro 4:9, ingon diha gamita ang pag-abi-abi nga usa sa nga walay pagkumod. Mag-abi-abi kita sa matag usa nga walay pagkumod. Diha sa Hebrehanon 13 bersikulo 2, dili nato kalimtan ang pag-abi-abi sa mga langyaw o sa mga strangers. Basin kung kita man naga-abi-abi sa mga anghel, wa nato nabalan. Gatag ang Ginoo ka nato tulo ka praktikal nga leksyon na hitungod sa simpatiya, sa pagkamapainobsanon, o sa pagkamangihatagon. Pero doon na ikaupat, ang kinakaupat nini, diya sa bersikulo 15 hangtod sa 24, ang leksyon sa oportunidad. Mauni ang katapusan na nga leksyon nga matun-an nga gibat-bat ni Jesus sa pasumbingay sa dako nga kumbira. Oportunidad. Ang oportunidad nato nga makaila sa Ginoo, makaanggon og kaluwasan ug doon na kita kasiguruhan sa langit. Dunay mao niyang leksyon nga o mao niyang punto nga gibat-bat ni Jesus sa kining pasumbingay sa great banquet. Ang pasumbingay ni ining kumbira adunay tulo ka hugna nga atong makit-an ug makatan atong leksyon. Labi na gyud
nga kini panamina nato ug may kaangtanan kini o refleksyon nanungod sa pagkaangkon nato kaluwasan. Una, sa bangkete, sa kumbira, doon ay preparasyon. Di man kaming bitar o kaon, kumbira, kung wakay madalit, way giprepara nga pagkaon. Naaligre yung sahay kay mangibitar ang mangitar o paniud to, pagkaon. Pag-abot dito ang bisita pa, mapil pagluto. Mapil pa o hugas sa pinggan, pero abi ninyo ang langit. Nga gitawag ang money ang mapanamina nato nga ang langit ready na. Pag ang sulugoon gisugo sa ilang amo sa hari nga kadto man gipang imbita pangarian na kay daghana preparado na pagkaon mabugnaw ni pagkaon na ni karon. Di na lami ni kanon karon kay mabugnaw na parian na to sila. Nganuman tungod kay ready na ang bangkit. Ready na ang kumbira, ang mga pagkaon. Muni ang hulagway sa kaluwasan na to. Ready na. Gihimo na ni Kristo, may paingon niya sa cross nga natapos na. It is finished. Wala tayong dugang pang kumplito na. Doon na po ba tayo idugang sa kaluwasan? Nahimuon na to ni, himo na to na, aron dugangan ng kaluwasan. Prepara na ni Kristo tanan. Finished, kumplito na. Di na to insulto ko ng Ginoo nga ay kuwang pa ng Ginoo kinahanglan himuon pa nako ni. Abi ninyo kumutuo kamo o mao ninyo gibatunan nga oy di lang na magtuo ko ni Ginoo Kristo. Kinahanglan ko pa nga himuon ni himuon na giinsulto ninyo ang gihimo ni Ginoo Kristo. Labi na gyud ang iyang pag-ingon dito sa cross nga natapos na. Wa siya nag-ingon dito nga tapos na ko or tapos patay na ko. Kundili natapos na kanang iyang gisulti dito. Panultihon ka na sa original nga naging pareha sa termino nga nabayaran ko ng utang. Mao nang termino tetelestai buting nun kumplito. Mao nang langit. Ang atong mapa salamatan yun nga ang kaluwasan nato hingpit diha kay Ginoong Kristo. Pareha po nis mangbitar ta o kumbira o mismo unsas pagkaon dito mo adto lang ka dito mutambo ka na mo kaon ka na lang dito. Mao ni ang mayor nga importante ang main point ba mayor nga punto na atong tandaan na nungod sa atong kaluwasan. Diya sa bersikulo 17 nindot kayo nata basahon nato na kay ang pag-ibases din na pag-abot sa oras nga mga una, ready na. Oras na nga mga una, ready. Ang gisugo niya ang iyang sulugoon nga adtuon na ang dinapit og sultian nga mao adto na sila tungod kay andam na, ready na. Ang tanan dili nga andam ang uban na pa'y nibilin nga 10% o 5%. Dili andam ng tanan. Ready? Anya all. Si Kristo nagatapos sa gibuhaton sa pagkaluwasan nato. Pagpasaylo tanan. Ready. Karon ang adlaw sa kaluwasan. Ingo pa ni Pablo sa 2 Corintios 6:2. Ang karatula nga atong gibasa diha sa pulong sa Ginoo, everything is ready. Kung sa restaurant pa, no waiting, open. Sulod ka lang. Why waiting, why reserve nga kay napay ka na ngaon, what ka lang, balik ka dili alas 2, balik ka dili karong hapon dili. May lugar ang tanan, ready o para sa tanan. Ay ikaduha, nga makita nato sa niining kumbira, dili lang preparasyon kundi ang imbitasyon. Paadtua ang giimbitar. Come. Iba mo na yung come to me. Umari ka mo kanako. Ang come sa English pa,
C-O-M-E, come. Ang C din ha, children. Ang O, older people. Ang M, middle age. Unya ang E, everybody. So why bilin? Mabata man, tigulang man, o middle age ka man, tanan, everybody, everyone. Come. For God so loved the world, di ba? Tungod kay gihugman ni Kristo Jesus ang tibok ng kalibutan. Ipadala niya yung gihatan niya yung bugtong anak. Nga si bisan kinsa, bata man, tigulang, unsa may imong edad, everybody, whosoever will come, mutuo kaniya, dili na malaglag kundi may kinabuhi nga walay katapusan. Kana nagapasadaan kini nga imbitasyon nagpasadaan nga simple ang kaluwasan. Nahimong simple ka nato kay gihingpit man ni Ginoong Kristo niya available. Way makaingon nga ay di ko maluwas kay sobra ko ka makasasa, di ko makaluwas kay napay kondisyon nga di na ko mahimo. Available, andam na. Kunya pamatuod po ni nga kining imbitasyon, umari ka mo kanako, adto mo. Responsable kita. Di man ta mataguyuran sa Ginoo. Tagaan kita tiil, tagaan kita kasing-kasing, tagaan kita kabubuton. Kaya aron mo desider kita mo, pilion yun nato sa Ginoong Kristo. Mamutan itong ingon nga, pwedeng guyuro na itong karabaw dito sa suba. Pero di mapugos na itong karabaw mo inom dito. Sabi ito, pugso na ito itong mga amigo nga, tender ka tagbay bustadi, mamati kita sa atong pagtuon sa punong sa Ginoo. Pero kung di yun gusto sa tao, magdumili yun siya, di siya pugson sa Ginoo. Kaya ato ning pagpili, ato ning responsibilidad. I-exercise nato ang atong kabubuton. Para ni tanan, come, tanan nga nagutom. Ingon ganin si Kristo nga, daghang paglugar, dako paglugar. Ngadto ka sa mga kabukiran, sa patagan, di lang sa lungsod, kinsa imong sugata, pugsa pangari, kay andam na pagkaon, gasobra gani ang pagkaon. Gani, makita nato nga kining gipang imbitar, daghang balibad. Naay gipang imbitar nga nagbalibad, ingon sila nga, uy, bag-una ko nakapalit og yuta, di pasaylo ako, di ko mangangadto. Naununtang nga masabtan ako nimo. Uy, kapalit ko na po ka baka akong adtuon, akong sistingan, may bamudaro. Uy, bag-una kong gikasal. Sabi ninyo, kini nga balibad, no lagway ni sa mga Parisiyo. Ang mga Parisiyo, sila ang una nga giimbitar sa kaluwasan. Pero imbis nga mudangop kay Kristo, daghan og rason nga dili sila mutuo nga si Kristo mao ang Mesiya. Dili niya na kita nga si Kristo mao ang nagtubos sa ilang mga kasalanan. Kay ang iyang sakripisyo sa cross, hingpit nga sakripisyo para sa atong kasalanan. Giwaliwala nila ang imbitasyon sa Dios. Tungod kay ang ilang gipili ang second best. Maayo man ang mayuta, maayo man ang may asawa, may kabtangan, pero second best lang na. Di na pinaka-best. Ang best yun. Maangko na itong Ginoo. Mag-unsa man maangko na ito ang tibok ng kalibutan. Pero malaglag ang atong kalag sa impyerno. Marcos, Kapitulo 8, versikulo 35 hangtod sa 38. Way pulos. O ang ikatulong nga makita nato sa kumbira, dili lang nga dunay preparasyon, dunay imbitasyon, nakita nato ni dunay kondemnasyon. Nasuko ang hari nga miabot ang sulugoon nga nagbalibad ang mga gisugo, ang mga gimbitar. Nganong masuko man siya tungod kay giinsulto nilang hari. Sabi ninyo, sa gihimo ni Kristo sa cross, moabot ang panahon nga matubang nga matagusa nga may balibad o wala mo dawat kaniya, dili na ang kapagigugma ang ilang maangkon,
kundi ang kapungod sa Dios. Juan 3, versikulo 18 ug 23 ingon niya, ang wala mo tuon ni Jesus nga nagsalikway kaniya, ang kapungod sa Dios magpabilin kaniya. Kung ang Dios mapungot, unsa ka kapungot? Nakita ninyo mo sa katawo nga napungot, nga nasuko gyud, nga nagpagsalibay ug unsa lay salibay. Ang kapungod sa Dios batok sa mga tawo nga dili ni nga ang Ginoo way control sa iyang emotion, kundi katarungan matarong sa Dios nga ipakita niya ang kapungod tungod kay tanyag niya ang walay bayad ng grasya sa kaluwasan pero gibalibaran niya sa tao. Gani ang kapungod sa Dios mo ilang maheguman. Ang imbitasyon sa Ginoo diha sa versikulo 24, sultihan ko kamo sa tinuod nga walay bisan kinsa nga kanina niadtong una kong gibitar nga makatilaw sa akong giandam nga pagkaon. Wa na tsansa. Gani ingon ang Ginoo sa iyang mga sulgoon nga pugsa sila pangari kay ang iyang imbitasyon dili na kay sugyot, no? Kundi maulay ni ang pamaagi nga makaangkon kamong kaluwasan. Doon na ba'y laing pamaagi nga maluwas ang tao? Naghanap ba maingon nga, kung binutan ko, pastor, kung himuon ako ni, kung magtuman ako sa napulo ka sugo, kung siguro parihan ang mato sa langit kung adto kitang Manila, pwedeng mag-aeroplano, pwedeng magbarko, pwedeng mag-trucking, pwede na kung adto na kag Manila, pero langit ang atong gihisgutan. May barko ba, may aeroplano ba, may sakyanan ba makaabot sa langit? Usa na makaangkon, makaabot sa langit. Ang mituo ni Ginoong Kristo kay siya ang Diyos nga natao aron magsakripisyo sa atong kasalanan, aron makaangkon kita ang kinabuhing walay katapusan. Walay lain. Mga binuhatan 4:12, wala na ngalan nga gihatag gikan sa langit nga kita makaangkon ng kaluwasan gawa sa gihatag na. Ug kinsa na nga pangalan? Si Ginoong Kristo. Ako ang dalan, ako ang kamatuoran, ako ang kinabuhi. Walay si bisan kinsa makadto sa man gawas kanako. Juan 14, versikulo 6. Mauni nga si Kristo hatag yun sa iyang kaluwasan nga free. Wa na tay himuon. Wa man tay kabaliban. Anong nabatay kabaliban nga free man? Unta ko natin ibayad bisag 5 centimos o 5 pesos nga sa wag ko 5 pesos diri. Wa may bayad. So wa gibalibad ang tao. Ang gipangayo sa Ginoo kanato ang pagkamahinusulo nato. Ang atong pag-angkon nga kita makasasala o hinusulan nato mga makasasala ug atong dawaton atong ilhon siya nga Ginoo ug manluluwas. Gani makatarunganon nga ipadayag mo niya iyang kapungod kung atong isalikway ang iyang kaluwasan. Mao ni nga ato nang hunahunahon kung unsa ang dangatan sa usa ka kala nga pakaangkon sa kapungod sa Dios. Abi sa nagbitay si Kristo Jesus o nagalansan si Kristo Jesus sa cross, ang kapungod sa Amahan gibubo niya sa lawas ni Ginoong Kristo. Kana ng kapungod sa atua unta na kay kita man ang makasasala, pero si Kristo ang misalo, siya ang mikuha sa kapungod o nakaangkon sa kapungod tungod puli ka nato. Di kinahanglan nga kita makaangkon sa kapungod sa Dios kung tuuan nato si Ginoong Kristo sa atong kinabuhi. Gani ingon pa sa Isaias 55 versikulo 6 sa magtapos ako. Mao ning ingon ni propeta Isaias, pangitaan ninyo ang Dios samtang makita mo pa siya. Panawag kamo kaniya samtang haduol pa siya. Kay mubalik si Ginoong Kristo, wa na'y panahon. Hapit na mubalik siya. Now, dili ko nagahulga kaninyo tungod kay ako laning panahon, kundi ang Biblia nagaingon nga kung makita na niyo ni mga sinyas
aduol lang pagbalik sa Ginoo. Ang mga sinyas ang gingon sa Biblia, nakita na karon. Gani ang pulong sa Ginoo dili man bakakon, ang langit ug ang yuta wala, pero ang pulong sa Dios magpabilin. Ang iyang pulong may matuman gayon kay kamaturan. So ako ning pagpahinumdog, pagpang-agni sa atong tanan. Maginulsol kita sa atong kasalanan, dawaton nato si Kristo sa tinuray sa atong kasing-kasing o sa adya Dios nga pagkaanggol kita kaluwasan. Magampo kita. Ginoo, salamat nining kamaturan ni nungod sa pasumbingay sa dako nga kubira. Ginoo, salamat sa imong pagprepara sa langit para kanamo. Wala na kami idugang pa ang kaluwasan nimo nagyandam. Salamat sa imong pagpangimbitar nga bisibisan kinsang mutuo kaniya kay Kristo. Dili na malaglag sa impyerno kundi makaangko ng kinabuhing walay katapusan. Ginuunta kaming tanan nga nagapamati o nagtambong niya mong pagtuon karon. Dili na makondenar kay ang tanan mo sa likway o misalikway kay Ginoong Kristo sa panahon sa paghukom makaangkon sa kapungutusan sa likway nila sa libre nga kaluwasan diya kay Kristo. Ug unta Ginoo kining pulong dako kahimuan sa matag usa nga kasing-kasing nga pamati ini nga udto. Kining tanan namo giampo sa pangalan lamang ni Ginoong Kristo nga among Ginoo manluluwas. Amen.